Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon ta nga nagampo alang sa kasulbaran nining pandemic sa tibuok kalibutan. Atong iapil sa atong pangalian nining santos nga misa. Kuyog sad sa atong mga pamisa karon, atong yapong pasalamatan ng Ginoo sa atong mga benefactors nga nagsigig suporta sa atong mga proyekto dinhi. Labi na gitong tuwa sa gawas sa nasod na ang uban kanila or kadaghanan nila naglisod yun labi na sa kamingaw o kalayo sa ilang mga pamilya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak og sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Osias. Nagbuot-buot silag pili og hari sa walay pagpananghid kanako. Ug nagpili silag mga kadagkuan, apan wala gani ako masayod. Ang ilang plata ug bulawan, gihimo nilang mga Diyos-Diyos, alang lang sa ilang kaugalingong kalaglagan. Gitamay ko, o Samaria, ang natimong baka nga imong gisimba. Ang kasuko ko, misilaog, batok kanila. Kanusa pa ba magputli ang katawhan sa Israel? Tao ang nagbuhat niini, dili ang Dios. Kinahanglang dugmukon ang natingbaka sa Samaria. Kay ang nagpuga silag hangin, bagyo ang iyang anihon. Wala mamunga ang iyang gipugas, busa, wala siya'y makaon. Kung mamunga man o galing mga langyaw ang mukaon niini. Naghimo ang Israel og daghang mga halaran nga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Bisan pag na magsulat ako og napulo kalibong balaod alang kaniya, dili gihapon siya magpakabana niini. Gusto siyang maghalad og mga mananap aron magakaon siya niini. Apan ang Ginoo wala mahimuot niini. Nahinumdum siya karon sa iyang mga kalapasan ug kini silutan niya ug mobalik siya sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsa ang iyang gusto iyang gibuhat. Ang ilang Diyos plata ug bulawan, mga buhat sa kamot sa mga tao. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga baba apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata apan dili makakita. Duna sila'y mga dunggan apan dili makabati.
Duna sila'y mga ilong apan dili makapanimaho. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga kamot apan dili makahikap. Duna sila'y mga tiil apan dili makalakat. Ang magbubuhat nila, mahisama kanila, ang tanan nga nagasalig kanila. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nak, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila. Wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo. Ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa gipanagna sa propeta sa atong unang pagbasa, si propeta sa to? Hosea, nga ang Ginoo kamaog yun siyang muhimo og mga maayo ngadto siyang katawhan kay nahigugma man kaayo, pero ang katawhan masinupakon gyud, magsigig yung supak-supak. So given na gina kamo unsa mo, tao mo o Ginoo? Tao. O mga masinupakon mo. Ako tao ko o Ginoo? Tao gyapon. Masinupakon pug ko naagi na nato. Mo na ayaw na lag kahibong anang imong isig ka tao nga doon na ginay panahon nga supakon gyud gana. Bisag kung sa pamukasuod, bisan gani ka nang gasigig ingon nimong I love you forever. Ana kanag yung moingon nimo nga nothing gonna change my love for you. Oy tutukin na lang ng naong ana siya istoryahe. Mga usab gina. Pero ang nakanindot las Ginoo kay permanente siya. Permanente siyang nahigugma. Murabag kana bang gitawag nato ba nga maging sino ka man mamahalin kita. Ang Ginoo ra gyud makahimo ana. Muna matud pa sa atong tubag sa atong salmo ang limot mo ko ato. Ang balay sa Ginoo nagasali ang sa to ang balay sa Israel nagasalig sa Ginoo. Stilang yun ang balay sa Israel nagasalig sa Ginoo. Pasabot ang katawhan sa Dios, ang tinuod nga katawhan sa Dios, way laing gisaligan ang Ginoo. Ano man sa ako nang gikaingon, di lagi ta kasalig ang atong isig katawo kay mga usab ra gid na. So ayaw pangita og security gikan sa imong isig katawo. Karon ang DOH sige tambag na to sa ibuhaton ani di tam salig ana.
adto ta mosalig sa Ginoo nga kun atong sundon kining gisulti sa ato mga medical experts, kun atong sundon sa ngalan sa Ginoo muepekto na siya. Pero kung wa gani ang Ginoo diha, awa ginay epekto. Mao na ayaw salig sa imong bana, ayaw salig anang imong asawa, ayaw san mong salig sa inyong mga anak. Bright kay ni akong anak, mulampos gini niya, mao gini makaluwas sa among kalisod. Maligsan pala nagabalhabal ikaugma, wala na. Ay salig ana. Nasa bitay usahay sa dito pa ko, formator pa ko sa seminaryo. Nay usahay ba nga amo man ang bisitahon ang mga pamilya sa mga seminarista. Nagi usahay makasugat ko nga malibka sa bakba ba kay sagaran bias mga seminarista sama pud nako sa una ba pobre sad kaayo in taon galisod sad kaon karong pare na wa na oigo nagkaon. So inguna na ba mabungat gid usahay sa bakba sa usahay gitikanan, usahay mga igsuon nga mapare lanis kuan hayahay na gyud ana kana bang ilang tan-aw bas pare hayahay kataghap sa noon sila tinuod man sad. Pero ug mo na lang itong saligan nga kun maka-abroad ko mahayahay na akong kinabuhi nga kun mulampos ning akong negosyo hayahay na akong kinabuhi kun mao na itong saligan patay ta kay mga tawhanon maguna siya. So adto kita mosalig sa Ginoo. Nakaron kining atong Ginoo gipakita ni Kristo sa dihang niabot na siya. Usa ka Ginoo nga makaayo sa tanan natong mga sakit. Usa ka Ginoo nga dali ra kay niyang buhion ang patay. Usa ka Ginoo nga dili mahadlok og yawa, muatubang og yawa bisag libuan pa ka mga yawa. Pero tanawa ra gud unsay gisultis mga yawanon nga tao nga mao'y leader atong panahona insya agiyang gigamit ang gahom sa yawa sa prinsipis mga yawa. Tanawa lang gid ang mga tao, kita na gid sila nga naan na gibuhat nga maayo nga lang pagyugyawa. Muna ako di ko mahibuong og ningkamot kog sunod sa Ginoo dinis parokya naagi mga parokyano nga mungan gid nakog iyawa. Nagi mga parokyano mungan nako og gahigo ana di ba? I-post pas Facebook. Sagdi lang okay ra na siya wag may problema nako. I love them all. Hindi man mumutuon ako. Lagi higugma bitaw ko ana nila. The more hinuon kong mahigugma nila kay ngano man nabuta sila, wa sila kakita nga kini di si Father Siano gipadades Ginoo aron pagbag-o sa naong sa San Vicente Ferrer. Magyan po mo malipay. Sige, bahala mo diya. Ang amo gamit maging nag-instrumento god ang Ginoo god aron pagbag-o mao na si Kristo gilansang sa krus kay pag-abot na niya gibag-o niya ang naong sa yuta. Dili giusab ang balaod ni Moises, gibag-o ang pagtuman. Nakanabang haom sa Dios non nga kinaiya, haom sa Dios non nga plano. Oy ang mga makasasala nga mga tao, ang mga buangon nga mga tao musupak ban di man gusto. Amo tong gilansang nila si Kristo sa cross. Ako paabot lang sa kong malansang gyud ko diyan ang plaza. Malansang gini tanawa ra guni di ba kamo otrosan mo nga ilansang na Padre ilansang na moabot gid ang panahon na kay dinhigod sa yuta mga buta manggudta, mga bungol, mga amang, mga bakol. Nya, di man taganahan ayuhon, kay naanad naman ta diha. Unsa may nakapabuta, nakapabungol, nakapaamang nato, kanang atong garbo. Kamo, amoy garbo diha. Di mo masukog nanlan mo batig naong. Suko man gayud ni mga tiguwang, anlag tiguwang. Nganlag tiguwang masuko galisod naglakaw saan ni sila noon ang kuna pero naidaghan di mo angkod na ningkamot yun nga munindot ang naong bisang nangunot na bla sige yung butang foundation ay lang butang yung foundation ay tugutin na lang na nga daghan na lagi naglibaong imong naong ang kuna
Pahamison man sad mamalit pa ng cellphone nga unsa na kanang mo enhance ba sa imong naong ba inig picture nimo hamis kay kag naong niya sa actual day daghan day kay itong gansal-gansal. Mangilad na lang yun post pa karon na nasa gitawag nila face up. Ana bang mukalit lang kag kababae ang imong naong mukalit lang sad kalaki ana nanay mga binuang kay tungod lagi paglikay sa kamatuoran. Di taganahan mo tan-aw bas kamatuoran ba? Pero ang Ginoo kamatuoran man. Ang Ginoo mao may mobutyag sa tinuod nga kamatuoran. Kay ang kamatuoran man sad may muhatod nato sa tinuod nga kagawasan o kabalaan sa kinabuhi. Muna sa Jesus bisag gidaot siya, bisag tagaan siyang mga pagtamay, pagsaway, sige lang yapon siyang buhat, pagsangyaw, pag-ayos masakiton, sige lang yapon siyang buhat ana. Nga naman ingon ang Ginoo, nahibaw ra gyud ko nga mao ra gyud nay mahatag sa kalibutan nako. Pero kay ako pinadala man ko sa Amahan, ako man ang Dios, mupadayon ko paghatag sa maayo. Munang niingon siya, pagkadaghan sa anihonon, pasabot kadaghan sa sangyawanan, pero jutay ra ang magsasangyaw. Kinsa man ang tinuod nga mga ngani sa mga karnero nga gitawag ni Kristo og mga anihonon, kanang mga tao sad nga andam muunong, andam mubuhat sa mga buluhaton sa Ginoo bisan pagsawayon, bisan pagkulatahon. Sama gud ang asawa, ikaw asawa, pananglitan og ang imong bana nangabit nya magsige ra kag higugma niya taliwa sa imong hilak ug sa imong mga kasakit, maayo ka nga mga ngani. Usa na karon sa mga ngani ni Kristo. Pero masuko gani ka, magpunay kag yaw-yaw, usa na sagkas anihonon. Kamo din yung mga nanimba, dili gani mo magsigig yaw-yaw sa inyong silingan o sa inyong mga kaubas pamilya, di mo magsigig kasuko, maayo kang mga ngani. Apan kung magyaw-yaw na gani ka, niya magsigig kasuko sa inyong silingan, kana anihono na sad ka. So katong gusto nga mahimo mga ngani, manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, mudangop kita sa Dios sa ato mga panginahanglan ug muingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa mga alagad sa simbahan, nga nagpadayon sa pagpangani og mga tao, nga musanay sila aron sa ingon, makaani pa sila og mas daghan pa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa nagdumala sa mga kanasuran, nga pinaagi sa pangalian ni Santa Maria Gorete, magpuyo ang tanan sa gugma ug pagpaubos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, makabato na og himpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug mga nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi, nga makatagamtaman sila sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom og maghihatagong Amahan,
Dawata kining amo mga pangamuyo nga among gituboy kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Nawaton ta sa Ginoo ang alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapusanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among giampo karon ug kadtong wa nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi. Tagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ngay mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Sus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kadila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iyampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato ron mao ang Dios non nga gahom nga mahimo tang liwat ni Kristo. Makaayo sa tag mga masakiton. Pero ang ato lang buhaton, ato lang yung i-maintain nga mahimo tang maayong mga ngani. Dili ta mahimong anihonon. So gamay lang update sa ato dinhing project. Nahumana ning atong atop no. Nya nahumana sa dang atong ceiling, atong kisame, wa pa lang tangtangan kaning mga scaffoldings kay nagsige pa magtrabaho para sa electrical sa atong lights. Karon nagpintal na padoog diri sa ubos. Nya ugma moabot na diri ang atong contractor sa stained glasses. Mo sign na tag kontrata, nya mohatag sa tag partial payment. Aging pagkuan sa atong trabaho stained glasses. O na, hangyo ta sa atong mga nag-pledge sa stained glass nga hinay-hinay. Sige lang, ihatag lang yan nga rin mo. Maikog sa tamaningil, no? Pero di mo na paninglunon god kay wa man ay utang. Kana ganing kuan ba? Kana hangyo ta nga i-partial na ba or i-full ba? Sa pagkakaroon sa atong ni-pledge aning 7 ka sakramento nga tag 165,000 na anay duha nga mihatag na sa ilang pledge niya sa diri sa ubos sa 14 ka Stations of the Cross nga tag 40,000 na nasay upat nga nihatag na sa ilang pledges. So ato silang pakpakan. Salamat kay. So ampo tagpadayon nga magpadayon ang pag-progress atong mga projects o ang gugma o grasyas Ginoo magpuno unta sa tanang mga donors o benefactors nato dinhis parokya, gawa sa parokya o mga benefactors nga tuas gawa sa atong nasod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.